Anak, dili ko lagi ko kuya. Alawan kay ka. Dili lagi ko matog dintis ba. Dali na dali. Mao na. Kay puti ka kagitlog. Sakit man kayang injection be. Nya usaw man nato na ron di ka magpaibot. Kanahan ka magsangkil-sangkil ang ipon nimo. Katong murag buhaya ang ipon. Na, di lang kay buhaya. Kung di ka magpaibot. Unya unto man na be. Sakit man kayang injection. Sos, dalawan kay ka mata ka. Sa may gusto nimo ako rin mo ibot ana. Ikaw na lang niya. Ay walay injection. Sige. Kay ako man kay mo ibot. Nga. Unya man na iya. Mangutana pa ka. Di higot sa imong ipon. Kanang ipuna na. Oh. Nya, ikot nagtarong. Kaya kong birahon. Sige ya. Ay sa ha, kay mulat ko. Sige na. Hinahinayaro mo yaya. Sige. Mag-ihap kong tulo. 1, 2, 3. Okay, wagin na ipon. Gahi ba ng ipon na? Sige, dito ta. Ngayon na dito kagagahi kayo. Kanang ipon na, gahi kayo. Saan kini maibot, ale? Sige ha. Isa rin ni kaginhawa, ibot na le. Sige Nagdumot na yung kugmayo walang ipuna ba? Gahi kayo! sure na kanin mga tanggal na ni. Oh, matanggal na ni. Salig lang sa kuha. Ayaw laglaom. Sige Sige! Ihap kog 3. Posible di maibot eh. 1, 2, 3. Oh, di ba? Tanggal na. Nagkaramang ka. Napamanggani Isa ako na ito ng ipunan, Takloy. Maoro na ni solusyon. Gingani po ko sa una katong pag-ibot sa kong ipon ni Papa. Unsa man na iya? Ay nasig reklamo. Kay parihatan na problema ng ipon ni mo. Ikaw ngipon na ka, gahi kay ka. Sure na yung kaya mga ibot na ni. Oh, sure na ko. Kagingani ko ni Lolo sa una. Isa ra kabira. Ibot. Sige Giyayog lihok. Ihapog tulo ha. 1, 2. Ya, naibot na no. Nakaramang ka. Napamanggani. Naog be. Kagibuhat na to ang tanan. Yati nang ipunan na ba? Di na siya makuha sa santong dasalan. Wow na to sa saktong paspasan. Nga! Pagdali, Takloy! Kaya na-stiris na kuha na yung mga ipon! Paminaw na ako, urag. Minggay na akong ipon. Wala na! Pahumok ko na ito na ron matanggal yun! Saan mo na Nga! Takloy! Ayaw kong nagani kay mahimo nagbuhaya yung mga ipon!